And then namangkot na naman ko sa iya liwat kung kamusta tong ako ang proposal. Hambal niya, hulaton na lang dahil. Hasta na nag-abot Papa J. Boy Nunoy nga giprangka niya ako. Nga ang hambal niya sa kuha. Pasensya gid. Pasensya gid. Kay hindi ikaw ang lalaki nga akong gusto nga maging karelasyon o maging boyfriend, Papa J. Boy Nunoy. Aragoy. Ang hambal sa ko mga amigo, Papa J. Boy Nunoy, magpadayon lang kuno ako. Kay parte lang kuno na sa pagpanligaw sa isa ka babae. Dili lang kuno ko madulaan sa pag-asa. As long as may iprinda, may pag-asa. Pero Papa J. Boy Nunoy, sa akong sarili kalantaw ko, murag wala nagipaya pag-asa. Ang akong mga friends and mga kaila naghambal nga padayon lang. Pagtilaw lang. Pagtilaw, tilawi. Pero sa kuha, Papa J. Boy Nunoy, murag surrender na ko. Brad, ipadayon ni mo ng imuang pangligaw, ana, Brad. Kita mo, Brad. Basta mga muna. Pagsulay lang na. Ayog to, ang iba niya nga mo surrender na ka. Gusto makani mo siya. Amo na ang pamangkot. Pero ang pamangkot naman din, Brad, kung gusto po ka niya. Brad, kabalo mo. Dugay ko na kayo ng gusto Dugay ko na kayo na siyang gusto. Hindi pala mag-ibi, Brad. Sukad pa lang, Brad, pag-abot niya diri sa itong itrabahoan. Gusto na kayo na ko na siya. Ginang pala, Brad. Basta nga, ito diya nga trabaho ko, Brad, nga gapile taya ka kamatis, kaga-classify sa kamatis. Importante nga, malaupod natin di sa trabaho. Importante nga, hindi mapiktuhan mo natin nga trabaho. Pero, Brad, tama na, Brad. Advice namon sa imo, Brad. Tama na, Brad. Di ba nagambal sa imo nga, di ba gusto mo siya? Tapos nagambal sa imo nga, di ka niya gusto, di ba? Tama na, Brad. Pero, kung sa mo, Brad, pagkita lang ba lang nga palangga mo siya? Pero, Brad, ako, Brad, sa akong sarili, Brad, gusto ko na mo surrender, Brad. Sige lang bala, Brad. Ang mo gina, Brad, ang pag-antos mo, Brad. Antos lang ka na, bala subong, Brad. Kaya maabot ang panahon, Brad. Ang imo nga ka-antos, Brad. Pabayluhan ginasang kalipay. Hindi na bala, dulaan sa paglaong, Brad. Hasta saan ako mag-antos, Brad? Hasta nga makaya mo, Brad. Pag di na ako makaya, Brad. Surrender na ako. Huwag mo na ning tion nga. Papawayon mo man ko galingon mo. Alam nga Kung naman. ako, Brad. Kung ako. Hasta sa kaya ni mo, Brad. Huwag tili na ni mo kaya. Ayaw yung surrender. Bahala na sa matabo. Pero, Brad, do hindi ko gusto sa imo nga kuan, Brad ba? Nga naman. Di. Maabot panahon kapuyon kaya alang-alang sigihon mo pa da. Pagayunon gyapon niya, Brad. Miskin kapuyon lang niya. Basta ako, Brad, Dua-dua pa ko da. Amo nang nabasa na ko sa Facebook. Ang hambal niya. Kung kapoy ka, pahulay lang. Ayaw lang surrender. Sa bagay. Sige, Brad, Basta ma-advise namon, Brad, kung palangga mo gid siya. Interest tanto nga makaya mo. Sige, padayon na. Suportaran ka namon. Na si Lula, niabot si Lula. Lula? La. May gabi, La. May gabi. Wow, kagina pa ako nga pangita sa inyo. Dara, walang gali ka mo. Sige ka mo ka tagay-tagay. Dara, ka mo kabalo ka bawal. Hoy! Wala. Gamay naman yung mga itagay Ay, na. so ano di ginatagay nyo? Isa pa, nag-physical distancing may lang Ate, ginasunod na mo. Ano di ginatagay nyo na? Tagay naman na nagmarkapato lang. Ate, yes! May bakante pa na sa kabangko. Dili na. Ano di ginaproblemahan mo to? Ano daw gatarang iso na ba di ka? How ya itsura mo, hindi ba drawing? Ako ang amigo lang. Problema siya kaya ang iyang giligaw na babae. Nagprangkan na sa iya nga dili siya suguton. Ay, Nabasted.
gugma na po. Kita mo, malaygay ko na sa imo to. Tagay ko. Ano na, may tagay lang. Tagay. Ako de? Kanay mo na lang. Wow! Hindi na pagbutang isang ice. Hindi na pagbutang isang ice kay karon ma-ice baby man ako. Ako na de. Di mo na lang. Take upload ang agiya pa. Grabe ka rin. Uhaw kay ka lang, uhaw. Pagkangilngig. Botang eh! Bertanoy! Sino isog na? Kalma lang. Sino isog na? Kalma lang. Hindi ko pagpuggi ba na? Lang, isa pa lang kabaso to. Pagawan ko pa lang rin ako ginabatag. Sino isog na? Saman! Bati-bati ako ng silingan ko kay doon. Dugay na di. Dugay na ko nga in love siya ni pero wagin pa. Ari ko Batuhon ko malaya. Hoy! Tone, guana! Sino isog na? Ni gawas. Ni gawas siya. Gawas. Sana all ni gawas. Ay! Asay Sino problema isog ni na? mo. Asay problema ni mo diha. Ang mo reaction po! Joke lang. Sulod na ko. Ay! Pagin ang palibak. Pagin siya ng palibak. Balik siya. Dali lang. O sa itong hambal mo. Ang mo reaction po! Wala tinudan na. Musulod na ko, matulog na ko. Ayaw siya. Dali didoy, come to mama. Abi dali dito, hindi kay dugay na ko gahandom kag dumot sa imo, dugay na ta matagay ba. Laygayan ta niya nga aton nga tupad balay di balaw, mga pamatanon. Agaw sa may problema na. Problema sa gugma, kaya nga nga ginahigugma, wa pog pagigugma kaniya. Butangi! Parehas pambala sa pagigugma ko sa imo, ginahigugma ta ka, pero way mo lang ako ginasapak. Ano ba lang ara sa kay Gina nga, wala ka na akon, ha? Ay, butangi! Kung sa pabuslo-buslo kag sa pabugdo-bugdo, ara man ako. Kung sa papula-pula, mas pula man ang akon. Ay, klaro na kung saan ang pula. Mas pula ang akon nga bibig, mas puti ito. Lo, mabuti pa kayo ni Lola. mabuti pa kayo ni Lola. Mabulat sa iyong uso. Tagay ko. Tone, basi pwede masugot ka, share lang tasang baso. Bawal na. Bawal ikot sa gawas na, pero di na makita sa sulod. Gusto mo, Tone, samtaga pungko kanira. Dua kita sa isa ka baso. Tandayan ta ka sa akon nga paa nga daw ubad ka daw porsilada. Hala, Lo. Nga to rin problema, Lo. Kini nga mo ang amigo. Oh, laygaya ka. Anong malaygay ninyo, ani? Unya na lang inyong love life. Dapat na nasuko na. Di suko na. Tone, ano ang matugsa mo na sa iya? Sa may problema na yan, kaya itong laygayan. Tone, hindi ba gan-explikar ko na sa imo nga may crush gani siya, pero ang crush niya, wala po crush kaniya. Anong magusto mo sina? Ipadayon pa ba lang pagigugma niya para sa babae o hindi? Ako. Kung ikaw, oo. Sa bangengan ng sitwasyon, kung wala malay pagbatsan sa imong usa ka tawa, nangapugson mo ang imong kaugalingon. Sa bagay. Pero hindi ako konforme sa imong opinion, Tony. Hindi ako konforme. Agangamang di ka komporme. Siyempre, maray mo kapakipot lang tong chicks pala. Basta mo ganina, dagdagan mo siyang effort mo. Ano mo nang kagwapo mo kung kulang ka sa effort? Huwag kita. Ipakita mo ba lang nga palangga mo siya kag importante sa satanan? Ano nga? Kung ako, pagpalangga.
Kung ako, Palagaon ka diya. kung ako mangkat. O, sige, kung ikaw. Nga nga sige pa kung hinulatan ng wala. Di ba? Klaro naman kayo. Klaro pa kayo sa pahag. Pero hindi ako gani Klaro pa sa umpaw. Nga wala na'y gustong babae sa ko. Nga mapukso ko kung kaugalingon. Botsing ganon. Masakitan lang ang akong pusonan. Botsing ganon gali. Amo nang imo. Amo nang imo. Amo na, Dode sabta ako. Amo gali nang imo. that's what I'm thinking. Amo gali na nga. Dugay na ko kapangaluyag sa imo. Di siya nanon ko. Nga, wala po ko kinatagaan sa tsansa. Ano ko, laway ko aw. Basta nga kung malagay mo na ito. Dode. Ang about sa tuang duha. Never mind. Dugay naging ko ba? Dugay naging ko gaulat sa imo. Isa lang kita din kagit lang yawa. Git lang kidya division sa gato din. Sino lang may magbuligan ay kung di kita malang kati. Balo ka naman, balo na po ko di. La, Basta doy, amo tong laygay ko sa imo. Ipadayon samtang makaya mo. Kung ako, Kung kapuyon ka, pahuway. kung ako ayaw nagipadayon doon, surrender na. Padayon. Ayaw na doon. Padayon. Ayaw na surrender Padayon, Tone, kiputa baba mo. Katilaw ka karon sa ako. Gusto mo, Tone, nos-nos ko baba mo? Ay, ito sige, nos-nos. Nos-nos ko ang baba mo sa baba ko. Hey! Ay, nagpasaway na po ng mga lola o lolo. Oh, mandamay. Kaluod. Yes, lolo na sabi ko. Suka-suka, tawa ko nere. Lapoy kindi diya dong. Wow! Daw mamaba. Ew. Muliliaso na.